impormasyon, makaligaw ang mga programa o musika. Patas ang komentaryo o kinasing-kasing ang serbisyo publiko. Broadcasting from the city of Kudla. Pure nature, pure adventure. In Rogue City, Samis Oriental, kini ang Radyo Rapido. Radyo Rapido, 92.9. Radyo Rapido, in Rogue City, basta Radyo. Guapo! Radyo Rapido, Rogue City is a proud member of the Kapisanan ng Mga Broadcaster ng Pilipinas, KBP. I dreamed I went to heaven. You were there with me. Ikalawang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 ngadto sa city. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Ug mapuslanan kini alang sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alaga sa Dios masangka pagayo ug mandam sa tanang maayong buhat. Mao nga nahibugso kining maong tulumanon. What the Bible says. Magiguban kininyo si Pastor Ruben Iramis dinhi sa Himog City ug aniya ang inyo magwawali. Before the class would start, and one day when you said that prayer, I asked Jesus in my heart. Okay, mayong sa yung hapon ni ining mga orasa, no? May 20, 2022 sa atong pizza karon mga higala ngayon yung mga orasa exactly alas 5 magsugod na to ang What the Bible Says program din sa 92.9 FM station da din sa syudad sa Hingoog City o nga mayong nga pagpaminaw niya sa tanan itong mga listener ng mga orasa sa tanan usan nato mga higalang mga lumulupyo din sa Hingoog City maayong hapon diyan ninyong tanan labi na sa ato ang mga kaigsoonan din sa Temple Heights Baptist Church no mga pamilya nga sakop sa Temple Heights maayong hapon ninyong tanan diha sa Past Village no mga Sanchez Moreno diyan no maayong hapon o nga bisan pa ang mga kamanian diha sa libon ang mga Tanyo mayong hapon diha po sa mga Tanyo family sister Jenny Tanyo Joshua o nga bisan pa sa iyang kauban yung panimalay diha no diha sa Ujungan no mayong nga pagpaminaw po sa to ang mga higala diha o kaigsoonan sa Temple Heights ba diha sa Ujungan no na sa Balsa ang panimbahon diya magsugod alas 6 ng to sa alas 8:30 sa matag Domingo sayo ang panimbahon diya o bisan pa sa Dinising City silang tatay Rupino Angkay no may hapon niya tay no o nga base sa imong istorya nga gibato ka diha sa imuhang balay ako lang pahibalo nimo nga i-blatter na sa barangay i-blatter po na sa pulis kay usa na ka krimen no usa na ka krimen kanang magbato kag balay so gibato man daw na imong balay niya may baloko nga sakop aning nagpatuo dinhi nga gitawag mo ani lang laro sa una ra man ni bato-bato no o nga i-report na sa barangay ni Kapitan Chris Silda Lugod o nga para matagaan na og pagtaga diha sa mga CBO si Kagawad sa Lilima umano yung chairman das peace and order situation ikuwala tayo, i-report na na tayo kanisa na nagpamato na siguro ko sakop aning loggers nga nasa yung city nga nagpatuong milyonaryong mini murag mauna yung mga gisakpan na na naglihok na mga higala mga ngilitan yun yung mga tawana no? Manang i-blatter na diya sa barangay tayo niya i-report po na diya sa committee sa peace and order situation si Kagawad sa Lilima
para matagaan nag-aksyon ang nagsigig bato-bato ni mo diya sa imong balay. Kaya nagtuo ko nga buhat ni Siyawa para ma-record. So, kumplito ng record sa barangay o sa pulis. Ato na na yung largong ipasikop kini mga tao nga mga illegal o mga binuhatan. No? Muna nga kita yung mga hingga na dita mo gamit sa itong kaugalingong kusog na amantay balaod. So, kanang nakalapas sa balaod, muna ay ato ang muna ay giingon sa sa Romans 13:1-4 nga kanang naghimog daotan silutan na sa balaod. So, ato ta sa balaod. No? Ato ta sa balaod mo kuan illegal man, authorized man po na sila. No? So, ipasignit na ito ni polis kini mga alipuris aning daotan din hinga tao nga nagurab-hurab na ko. No? Utro doy. Ba, makatilaw ka na ko doy. Sa imuhang problema sa imong personal na kinabuhi kay napurdoy, nagagsamot. Ayaw ko iamong-among sa imuhang kabuang. Ha? Sa imuhang nakaon, nakakaon ka kuryambag. Ayaw o iamong-among ang mga tao nagmalinaw na. Ayaw. Anad mo ko kining itaw hurab-hurab na to. Say, tistingin ako ko noron. Karon ba? Karon. Tistingin ako hurab-hurab ko noron kwan. Iabi ninyo o mo saril ng inyong hurab-hurab na ko. Ilas-ilas ka pa, ila-ila pa ka nga pastor ka. Tawag-tawag pag pastor, dagandagan pag unity. Na, dagandagan pa niya sa kagawad mga higala sa barangay. Niya nagladalag titulo nga pastor o niya nag daladala siya o kaming versikulo sa Psalm 133 nga magkahiusa, iusa si imong tungol. Una laging, ayaw laging gamita ang Biblia sa imuhang kabuang. No? Sa imong kabuang, ayaw ba na. No? Ayaw na gamita ng imuhang ang Biblia sa imong kabuang doy. Ha? Una akong ipahimang no ni mo, Mr. Lagers nga nagpatuo din hinga pastor wa ka eskwela ng seminaryo wa ka eskwela ng Bible College ay lama-lama ba kay hilasan kay kung magtanaw sa inyong naon no? Akong lubot hilasan magtanaw ninyo no utro sa rin patuog din nga sa inyong sitting way hanaw sa Biblia tuno ergo ng imuhang kuan imong kuan ba kanang imuhang kuan dia mo si tawagan eh. Tuno eh na, kay didigo ka, asa man rin na yung pagka-doctor of divinity nga di magkakatudlo. Ako di magka-doctor of divinity na namay na pastor sa ministry na to. O ikaw di ha, sayang eh mong pagka-doctor of divinity nga mismo imuhang sakop naman sa imuhang kuhan kay nahimo naman ang topic ni mo. Nga nung wakmanan mo tulo eh, nga aroon din na magsigig hurab-hurab o nang kuhan. Mga tao nga, ano ba? Ano? Tuloy na kay bida, sige nagsipit-sipit o Bibliaan na sa tigumanan ng tag-Domingo, magwali-wali pa niya. Demonyo magbatasan. Ha? Wala niya, Mr. Dede. Tuloy na ang imuhang kuha niya. Sama na ni mo. Sa assistant na ni mo. O muna. Eh, dagkuro paglawas ni niya mga anak. O niya, bida, mga maayo pong laki, mga higala, din sa atong syudad, sa iyong city, nindot sa nag-record. No? Mga nindot yung mga record yung mga tawahan na mga higala. No? So, mananatay, kanang tulo ka, Bernes diyan, nang ibato ka, so, ayaw na o kanang itawag o pasagdi. No? Ayaw na pasagdi, kay ipasignita ng mga alipuris, ng mga ngilad ng mga tao din sa atong lugar, din sa atong syudad, nga nagpayuhot o binuang, nagpayuhot o binuhatan nga ni Mayo. Tago na din ang Biblia. No. Ayong Biblia doy, paminaw doy. Nalimaho na ng ilok doy. Wa, kinin mo nabasa ba? Kaya gibasa ang tanak ni mo, mabutan tingali ka. Mabutan ka. So, muna yung mga higala nga ito ang gitawag na ito o kuminto. Hindi yung mga tao, mga higala nga kugi kayo magpatuo nga dilis sa'yo ng ilahang apelido. Niya na amay na mga binuang mga higala. Na sa lipat ang mga tusunahan mga higala, minaw sa tabihan sa mga dalit, alang kanino mga orasa, alang kanino mga orasa.
design sa awit, no? Kini kalibutan doon ko ni ni alin ni nagpuyo ang dautan o matarong, no? O nga morning morning ang nahitabo mga igala ni alin ni nagsagol ang tao, tao nga matarong o tarong nga tao nga matarong kung taong dautan mo nang atong makita mga hingala nga samok yun, no? Samok yun ang kalibutan kay hindi magini magkasabot ni matarong kung dautan, no? Ang dautan, ganahan gini siya muhimo buhat nga dautan niya kini matarong mo ay kasagarang buhatan ani mga hingala, no? Inumdum ko ani niya sa dihang na disgrasya dong niyang anak tiyabaw siya eh. Guba-guba yung naong nagbuyoyoy sulo dito sa gate. Abikog unsay yung problema. Pwede niyang balakahan ang iyang anak na dahil unsa kuan nagluwa-gluwa na itong dugo sa ilong kay nadisgrasya sa motor. Pwede manighilat, manigbuyoyoy, mga higala. Kanya maghurab-hurab ka na ko. Ayaw ko hurab-hurabi doy. Eh, kaminos ko ni mo doy, no? Aminos, kaminos ka na ko, sos kaminos po ko ni Muday, unsa ka doy, kabalo ko ni Muday. Mayroon kang hurab-hurab, no? Anong hurab-hurab ni mo din, magsilbi na ko. Ay, sa una, sige man mo, baking-baking na tungon sa akong lugar, anak din mo, baking-baking niya, pasirbato-sirbato na yung muhang zipong gubaon. Oh. Pero pailob raman ko, pero sa ibang ibuhat ron, na magsika hurab-hurab, ay, ko, hasi-hasi ang hurab-hurab, karong panahon na. Karong panahon na, sa una, yung mong kong hurab-huraban, karon ay nag-hurab-hurabi. Kaya, basin o niyang mga priso ta, basi matiwasan ta kagwali dito sa prisuhan. Diba? Muna. Muna, yung mong isulun si mong utok niya. Luag-luagin na yung mong pangunahon na. Kung naagay, hunahon na. Pero kung wakay hunahon na, sige, padayon na na. Padayon na na, ay mong ang hurab-hurab. Ay baloko kung unsa kag mo kagilta dinhi sa imong city, baloko kung unsa imong record. Ha? Baloko sa record ni mo doy. Manang hilasan na di ko magpatawag kag pastor. Kay wa di pastor ngayon ana nga nagtago sa nagpatuong pastor kung nagtago sa Bible aron di makita ang tinuod nga hulagway sa kinabuhi nga gubot pa sa lukot. No. So mo mga higala nga ang tingtani kay naay mga taong ingunana karon mga higala kay hadlok man mamatay ni hadlok ni mamatay ay wa mo gid siguro mahilangit ni tawana mga higala wa gid ni siguro mahilangit ni no bisan pa ning napatuo din ning di sa imong city hadlok sa ni kay wa man klaro gyud no man klaro mga higala mahilangit ni kay ini mga binuhatan ani puro mga tinunto wa magay sakto no. Ano yun yung mga tagna, mga higala, mag-atoon kita sa Bible. Ato na yung giwil ka, mga higala, nga to ang mga na-re-elect, nga to ang mga officers sa gobyerno, especially sa to ang mayor rin yung Singong City, vice mayor, mga higala, o nga bisan pa ang mga bago mga kagawad nga na sulod po, mga higala, sa napulok ka mga kagawad din sa atong syudad, Singong City, no? Sa tanan na ito ng mga bagong mga new elected officers, mga higala. O nga, usa kini ka, itawag na ito ka maayong indication, mga higala, sa usa ka syudad na nagpirmaminti ang mga namunuan. It means nakita sa mga tao ang improvement sa usa ka syudad, no? O nga muna nga salamat ni ini nga mga bagong officer nga na-elect sa katawahan mga higala, no. Congratulations sa inyong mga opisina nga inyo ha karon nga gupta, no? I hope and pray nga magamit mo, mapuslan mo, maalagaran ninyo ang tibuok ng katawahan sa inyong city, no. Dinigikan ka na mga higala sa What the Bible Says program, muna yung panghinaot na to, no? Muna yung panghinaot na to nga mapadayon ang pag-alagad ngadto sa kinabag-ang dasok sa katawhan mga higala, no. Kung sa tanan usab nato mga higala nga mga sa ning gitawag nato mga kailan ni Singong City
ada sa transcycle dia sa tawag na to sa to ang mga Bible study din ni mga igala maayo nga hapon dia ninyong tanan no o nga di nyo malimtan no ang atong panimbaho mga igala magsugo dia last meeting ito sa last on diri sa Imo City ang ato ang panimbaho mga igala sa Temple Heights Baptist Church o nga dito sa Odjungan ang ato usad nga kauban nga church dia magsugod alas 6 ngadto sa alas 8:30 sa matag Domingo mga higala no o nga mo na nga to ang mga activities na to panahon sa Domingo nga to ang ihatag ngadto sa Ginoo ang maunga adlaw ingon nga niilata nga siya ang naghatag sa tong ginabuhi. Ah, dito maglangan mga higala, alam po sa itong mga viewers sa YouTube channel na ito, maayong hapon ninyong tanan. O nga itong mga viewers o mga subscriber, no? O nga sa tibuok kalibutan nga nagsunod sa ito ang pagwali din sa What the Bible Says program. O nga kung pagampo nga naamon sa maayong kahintang sa inyong mga nahimutangan karon. Now, dikita maglangan mga higala, wabli imong Bible, o nga atong basahon ng Bible mga higala sa 1 John no 1 John chapter number atong milabay nga Friday atong isulutan mga higala ang gitawag na to og Matthew chapter 25 no Matthew chapter 25 mo atong gidiscuss mga higala atong milabay na tong Friday atong panag-uban sa ato ang pagwali dinhi sa kahanginan mga higala no og dako kayo nga pregalihiyo na ito na makadungong pata sa pulong sa Ginoo nini mga gutloan, nini mga orasa. O nga, di kan sa Lunis, nga ito sa Friday, niya week in naman ni Ugma. O nga, salamat ang mga higala nga katapusang adlaw simana, mamalandong kita sa pulong sa Ginoo. So what the Bible says mga higala, dugay na niya nga nagservisyo din niya sa ato ang siyudad sa Imong City since 2009 until now. No? O nga, doon ay lang nag-awat-awat na to, especially sa katong nag-program mga higala sa mga nag-awat-awat na to, nasina sa two ministry. Pero nangundang mga higala, di yun sila kalahutay. Kaya nga, no, wa lang sila tawagaan ng ministry. Wa po sila tawagaan sa Ginoo. Kaya kung na ay, kung ang tinawag sa Diyos mga higala, doon ay mga tao nga ang kinabuhi dautan kaayo o niya nausab tungod sa pagwali mo na timailan sa usaka pastor nga tinawag sa Dios o nga so, tested and proven na ni sa ato nga doon ay daghangan kaayo mga tao nga naluwas nawalihan to spulong si Gino nausab ang kinabuhi kay nakasabot nga ang kaluwasan di ay adunay gahom sa pag-usap. Gini si Mr. Didi, mga higala, namaas naman ni o kanabang pamastor din eh. Pero wa pa kay tao nga ako nakita nga nausap ang kinabuhi kaya iyang iwalihan. Ano man, wa mo po ikawali ganyan tawa na way hanaw sa Biblia ba? So nanitag na mga higala, ako dili ko na yung ditawag panghilabot ko dili panghilabot ni para pag-identify na to. Kung unsang itimay lang sa taong tinawag sa Diyos, no? Kanang tinawag sa Diyos, tanawa si Pablo. Tinawag siya sa Diyos, pagwalis pulong si Ginoo. Doon ay mga taong nausap ang ilang kinabuhi, gikan sa pagkadautan, nganto sa pagkamataran. Di ba? Dili kay huwag kausaban, mura na nagrelihiyon na nahitabuan ang galaman. So, we believe nga ang Bible, kung tinawag lang yun sa Diyos ang nagwali anak, mga higala, abi nimo, na agyoy buhaton ang Diyos sa kinabuhi sa matag o sa katao. Pero kung di yun tinawag sa Diyos mga higala, walang ginahitabo. No? Di po pwedeng mausap kay mismo pong iyang anak mga higala, wa po'y kausaban na mo na yung problema niya. Unsaon pag-usap nga ang iyaga pong pamilya mga higala, wa man po'y kausaban sa kinabuhi. No? Now, ingon ang Bible mga higala, 1 John chapter 3, ingon ang Bible, si John, usa ka apostolis ni Jesus Christ, siya ang gitahasan sa pagsulat sa The Gospel of John. 1 John, 2 John, 3 John, o Revelation. Doon ay 5 books nga iyang nasulat sa New Testament. O siya po sa tanan ng mga apostol nga nakadungong sa pinitik, sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Kay gitawag mo ni si John de Villab o Juan nga pinilangga.
nga human ug bali ni Kristo, dayon din siya sandig sa dunghan ni Kristo. So the rest sa tanan nga mga disciple ni Jesus Christ, siya regyud ang nakadungog sa pinitik sa kasing-kasing sa atong Ginoo. Munang siya regyud ang gitahasan sa Dios pagsulti about love of God, no? Now, ingon ang Bible mga higala sa 1 John chapter 3 verse number 6. At tumbasaon ang Bible mga higala, ato nin gamitan nato sa duha ka version, English o gitawag nato mga higala o Bisaya man. Unado sa English, no pa. Whosoever abided in him sinit not, no. Matupad diha si kinsa kuno nga nagpabilin diha kanang him diha refer na ni Christ. Siya. And siya nga, whosoever hath, matupad niya, whosoever seen it, hath not see him, neither know him. Katukunong nagpadayon sa pagpakasala, katukunong nagpadayon sa nagpadayon, ang nagpabilin niya sa Ginoo, dilinda daw kunong magpakasala. Pero katukunong nagpadayon sa pagpakasala, wala pa kunong makakita o wala makaila sa Diyos, it means wa maluwas. Verse 7, and siya, little children, let no man deceive you. He that doeth righteousness is righteous, even as he is righteous. Verse number 8, he that committed sin is of the devil. For the devil sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that here might destroy the work of the devil. Verse 9, whosoever is born of the God, ingon siya ang mga higala sa 9, whosoever is born of God do not commit sin, for he said remaineth in him, and he cannot sin because he is the born of God. Verse 10, last, in this the children of God are manifest, and the children of the devil. Ingon din, whosoever doeth not the righteous is not of God, neither he that loveth not his brother. Let us pray. Elohim, Adonai, O Yahweh, in the name of the Lord Jesus Christ, our Savior, Lord, salamat sa lain sa Ginoong higayon. Diin kami magkapamalandong si mong pulong, huwag ako mag-abo, Lord, nga ikaw magadihog sa imong ubos nga saok, nga magbahin-bahin si mong pulong, nga doon ay katataw kaklaro sa matag nagpaminaw ng mga gudlo. Salamat sa imong hangbalang Espiritu Santo, nga misilyo sa among kasing-kasing, aron nga sa matag karunon niya, ang balang Espiritu Santo mo ay mong guide ka na mo, Lord, unsaon na ka na mo, pagsundog sa matag adlaw na mo, nga pagkinabuhi. Salamat, Holy Spirit, sa imuhang pagpanag-iya ka na mo. O salamat sa imong pulong nga mao'y nahimong giya ni ining mga orasa. Akong pag-ampo, Lord, ikaw magapadayon sa pagpamuhat ni ining mga orasa sa among panag-uban din sa What the Bible Says program. I-bless kini mga istasyonan. I-bless kini kinong tanong mga kawani din he. Ikaw magapadayon sa paglumala o paghatag kanila dugang pag-inong panalangin sa ilang kinabuhi. O nga mapadayon Ginoo ang pagsilbi sa katawhan din sa siyudad sa inyong city Ginoo. Salamat sa imuhang pagpakikuban ka namo ni mga orasa. Akong pag-ampo nga ang balang Espiritu Santo mao gayoy mupahayag ni ini nga kahapon ng Dios. Dalaygon ka sa way katapusan kining tanan mong gitugin o gipangayo pinagay sa matamis nga ngalan ni Jesucristo nga Dios ug among manluluwas. Now nindag na sa kahapon mga higala. Ato agarong isgutan ang gitawag og sulti ni John, no, ni Apostol John sa iyahang panahon, no, kaya wala naman nato makita siya, pero ang sinulat ni John niining panahon na ato gihapong mabasa, no. Muna nga kita dili ta matawag og apostol, no, baligo nago dili ta matawag apostol kay wala man ta diha aktwal nga gitawag ta sa Ginoo ingon nga gitawag physical nga pagtawag nga kana ba nga gi personal gitagtawag sa Ginoo sama nilang Peter. So dili ta matawag og apostol,
kay baka wala man ta itong panahon na, no? Gitawag na ito ng mga hingala o kita, gitawag ta o believers. Nakakuha ta o impormasyon, pagtulunan ni Kristo diri na sa mga sinulat sa mga apostoles. Munang dita, dili ta tapagatagod ng apostol. Gitawag ta mga believers, no? Believers sa sinulat sa mga apostol, no? So ato lang i-clarify kay do na mo gidaghang ladala og titulo nga apostolic daw siya, apostol daw siya. So that is wrong because ang apostol kung imong basahon kung naka-study gid ka sa theology, ang apostol ang qualification sa apostol nakabautismuhan ni John the Baptist physically unya nakakuyog ni Kristo tulo ka tuig ug unom ka bulan sa iyang ministry. Mauna ang pagkatawag ng apostol, no? Muna siya mga higala. Now, si John, apostol sa ni Jesus Christ, huwag doon na siya kisulti sa mga tao nga iyahang ginumalahan kaniadto sa nagpanudlo siya dito sa Jerusalem, no? Huwag doon na siya kisulti din sa maong sitas nga itong ibasa ganiya, matupa sa verse number 6, mga higala siya, busa ang tanan nga anaag ang Kristo, dili na magpakasala, no? Kung imo makita sa gitawag hermeneutics o Bible interpretation, usana ka sentence mga higala o period ang gigamit niya, dili kama kay naabot ipasabot niya na human ang maong sentence. Sa gisulti niya diyan, matupad niya, busa ang tanan nga anaa kang Kristo, dili na magpakasala, no? Dili na magpakasala meaning kanang word nga nagpakasala. Tinuyuan ba? Kitawag na ito ng intentional sin. No? Sama aning mamato. Kining mamato balay. Bisan way sala, ala pamato. So that is a intentional sin na. So muna ang gibuhat mga higala, aning nagpatuo din ng mga kitawag na ito, disgrasya ng Baptist. Kitawag na ito ng disgrasya ng Baptist mga higala. Kay nahambong, nahalo, nahambong sa grasya. No? Ang word nga disgrasya, it means nahambong sa grasya. Kaya ang mga tao nga naa sa grasya, di man gina magpakasala sama ni John. Una nga, si John, nagsulti siya, ginun siya niya nga sa verse number 6, busa ang tanan nga naa kang Kristo, si Kristo mo man ang grasya, dili na magpakasala. No? So ang ginanan sa tao nga naa ni Kristo, dili na magpakasala, it means intentional sin man na nagpakasala, no? Sama ni hurab-hurab, kalit lang kung hurab-hurab, kalit lang kung kasuko, kung sa kay nakaon ng kuryambag tingin mga higala. So that is a manifestation sa mga tao na naa sa relihiyon pero wa kay Kristo sa kinabuhi. Munang ingon si John, ingon sa busa ang tanan nga naa kang Kristo, dili na magpakasala. No, dili na magpakasala, meaning kining nagpakasala tinuyuan kanunay mangutang dili mo bayad, tago-tago dayon, no, likay-likay dayon, that is intentional sin. Ug mato ba sa Biblia dili kana tinuod nga naa sa Dios basi naa na sa relihiyon pero wala si Kristo diha. Kay wa man gyud imagin mo sugo si Kristo mga hingala nga munay buhaton, no, munay ngon niya busa ang tanan nga anaa kang Kristo dili na magpakasala. So ang tao nga naa ni Kristo disclarify ni Apostol John nga dili na gyud magpakasala, dili na gyud mubuhat og intentional sin. Muna mga higala, manang ikaw mingon ka nga naa man koy Ginoo pero kung ganahan gani ka magpakasala diha ay kanang Ginoo nimo nga imong gituohan siguro pasiksipyat na nga Dios. Kay ang tinuod nga Dios mga higala, di gina mo sugod, di na mo tugod, di mo nga magpakasala ka. According sa scripture. So no, ang sabay ng niya, sentence, matupan niya. Apan, ang nagpadayon sa pagpakasala, wala pa makaila o makakita kaniya, kining word kaniya, ato nang kita na o niya, si Jesus Christ na, meaning wa pa maluwas. So, ang appetite sa wala maluwas, ang tao nga gikuptan sa yawa, di gina mo undang pagpakasala. Kaya kung magina yung produkto sa yawa, ang pagpakasala. So, mailhan nimo ang tao nga gikuptan o gikabayan sa yawa,
Kay kini nga klase sa tao di gini mo undang kanuna gini magpakasala mga igala. No. Bisan pa ning nagspit-sipit ni og Biblia, bisan pa ning kada Domingo naa sa tigumanan, obig naa diha sa ilang pundok. Pero kung ang yawa mo inagkupot si ang kinabuhi, higala, di gini mo undang sa pagpakasala. No? Di gini mo undang. Muna yung gitawag ni Apostol John o mga tao nga wala nakabuhi sa gapos ni Satanas. Verse 7, ano pa niya? Mga anak, ayaw ka mo palimbong. Ano man, lagi mga tao malimbong karon, mingon pa nga luwas si by grace. Diba? Ang pulong si by grace, madunggani mo ni sa ilang mga ngabil. Pero why? Walay grasya sa kinabuhi, mga igala. Igo lang sa sulti. Igo lang sa ngabil, pero wa diha sa personal nga pag-apply sa ilang kinabuhi, wa diha. So muna'y gitawag na hulog sa grasya. Now, ang mga taong na hulog sa grasya, gitawag tanig mga taong na disgrasya. Now, yun ang Bible, mga igala. Ingon sa 7, mga anak, ayaw kamo palimbong ang nagbuhat sa matarong sa magang Kristo. Dugay na ka sa puyo sa Ingog City o sa may mga buhat ni mo nga gibuhat ni mo nga matarong. Oh. Kamu din ni sa Ingog City, kitang mga naa sa Ingog City, dugay naman kitang puyo din eh. Ato ko nung ibaluito ng atong gawgalingon, unsa may imong gibuhat din eh nga to prove nga nagbuhat ka sa maayo. O di ba? Unsa may gibuhat ni mo nga to prove nga kini maayo. Kay kasagaran na ba, expose kay taminta, magbuhat kitag maayo. Pero wag kayo may binuhatan nga nahimo. No? So, gisulti sa Bible nga ang mga anak, ayaw ka mo palimbong, ang nagbuhat sa matarong sama kang Kristo. Masa may gibuhat ni mong matarong? Oh, kinadya yung pagpangutang ni mo, unya, tapos sili ka mo bayan, tarong ba na nga buhat? Di na buhat na tarong. Sumala sa gingon sa Biblia. Sa Psalm 37, verse number 31, ingon siya, ang dautan, mangutang, o dili mo bayan. Na ito masawa na. Yeah, ito masawa no. So, di na ito makita, mga higala. Muna nga ako, sa tinuon lang, gracias sa ginoor gini, na anak ko din sa Ingo City, nag 14 katuig na kong puyo, pero wapag yung tao na argabyado na ako, kaya wapag na ko bayani sa akong utang. Ano man, nagbarugi ko sa Bible, mga higala. Nagbarugi ko, no? Ingon diri ang Bible, mga igala, sa verse number 21, no? Psalm 37, verse number 21, matupan niya, mangutang ang dautan, o dili mo bayad. No? Sa ganit ko, no? Hindi ang mga dautan. Mangutang ang dautan, o dili mo bayad. Makita na ito, mga igala, ang batasan niya ni mga dautan, bisa nagsipit-sipit pa ni Biblia, nagpatawag pa ni o pastor, no, di ba? O niya, kung palautang dahi ka, o niya, di ka mabayal si mong utang, ang Biblia, yung si David, sa Psalm 37, verse 21, mangutang ang dautan ang dili mo bayan. Di kini mo bayan yung mga utangan, mga igala. O, di kini mo bayan. O nang pamiraho na lang ng mga property, mga igala, silang utang, kini mo bayan, no? Ingon siya mga igala, apan, yung pa-Bible mga igala, siya nga, apan ang matarong mahinatagon. So, din eh, makita na to ang duha ka klase nga tao, tao nga mangutang, niya di mo bayad, o tao nga matarong, tao nga dautan, mangutang, di mo bayad, o ang tao nga matarong, mahinatagon. Manang, nag-practice din na to na sa sulod sa itong fellowship mga igala, ang atong pagkamanghihatagon. Hindi na ni sa yaw-yaw ha. Nanghatag taong Bible. No, di ba? Nanghatag taong mga toothpaste, mga shampoo, mga detergent bar, mga ng batsok, pangligok sa mga kaigsoon na ito ng mga piniriso. No, di ba? Taon-taon tang magbuhat na kay naadiyan atong kasikalipay sa pagbuhat ni Ana. Nagkanda po tao o medical mission diha, mga higala. Kanya ang atong mga tambal, mga nilikitang expire, mga higala. No, mga tambal na ito, mga nindot kayo. Kining dautan, mga higala, mag medical mission man eh, pero expire na ang mga tambalan eh. Sulod na lang silupin ice candy wrapper, mga higala. Kaya dili nila ipakita ang ilahang mga sudlanan kay basig masakpan dahil nga mga expire naman di ay. No?
So, binuang gyapon, wa gitaro ang dautan, magpakita kunuhay siya nga maayong binuhatan, pero in behind, dautan na kong gyapon. Muna yung mga timailhan, mga ingala. No? So, muna nga, ang matarong, ay mga matao nga matarong, ganahan gina magtinarong. Pero kini mga taong buangon, ganahan gina sila magbinuang. No? Muna nga, makita na itong mga ingala diri sa gisulti ni John, nga duha rin ginagkaklaseng tao ni Askalibutan, matarong o dautan. No? Verse number 8, siya nga ang nag, 1 John chapter number 3, verse number 8, nandun pa sa Bible, ang nagpadayon sa pagpakasala, kanang word nga padayon, buti pasabot na, di yun mo undang ba? Bisan o gisultian, bisan o gibadlong, di yun mo undang, munang isa, ang nagpadayon sa pagpakasala, word nga nagpadayon, bisan gibadlong, pero huwag yun mo undang, nagpadayon. Muna yung gisulti ni Jesus, ni John, at pa, ang nagpadayon sa pagpakasala, iya siyawa. No? Iklaro gina ni John nga, katuloy ang mga tao nga, ang appetite nila na sa pagpakasala, na sa pagpamakak, na sa pagpangutang, na di mo bayad, na sa pagbuhat o mga nagkanalaing krimen, paghurab-hurab. No? Kung suwito kas balaon, abi ninyo, di ka angayan nga magbuhat o ingunana sa iyong isigataw. Kahit pwede man kang madaot. Pero kining mga tao nga, assuming bright, assuming professional, pero wa di ay diha. O way kapangkaagan sa balaon. Munang, kung dali kayong maghimog mga krimen, labi yung labayo ng balay, manglabay o balay, mamani ilang gibuhat sa una. O, mamani ilahang mga racket, ilahang mani, muna buhat sa mga dautan eh. Ingon sa Bible niya. Ingon sa Bible mga ingala. Ang nagpadayon sa pagpakasala ay si Yahwa. Kaya ang Yahwa nagpakasala man sukad pagay sa sinugdan. No? Asa, makita nga maura na yung mga kinaaya si Yahwa. No? Kining pagpakasala. Kining walay undang sa pagpakasala. Bisan kung ibadlong na, di yun mo undang mga ingala. Muna yung itawag na to ilhanan o karakter sa Yahwa. Kaya ang Yahwa, wag yun na ni undang sa pagpakasala. So, kining iyang mga ginsakpan, mausap na yung mga buhaton ani. No? Muna yung buhaton ani mga ingala. No? Oh? Namatod pa mga ingala sa mga verse, yung makita siya nga, ang hinungdan, ito pa ang hinungdan sa pag-ani sa anak sa Diyos, si Christ na, mao ang paguba sa mga buhat sa Yahwa. Sa ito pa, pag-ani ni Jesus Christ sa kalibutan, ang main nga mission ni Jesus Christ is to destroy the work of the devil. Pero makita na ito, nagpakamatay na si Kristo sa kalibutan, 2022 na katuwi ang milabay. Pero nga naman, wala magiging na undang ang buhat sa Yahwa. Tungon kay doon na pag mga tao, mga higala, nang ipanag-iya sa Yahwa. Except lang atong naluwas. Tinun-anay nga nakabato ni Kristo. Kay tanan nga nakabato ni Kristo, isulti sa Bible nga gigumpa yun ang stronghold sa Yahwa sa iyang kinabuhi. Buti pasabot, wala na'y gamit ang Yahwa sa ilang kinabuhi kay naa na si Kristo. Munang ikaw, kung nakadawat ka ni Kristo ng imong manuluwas, di kumutuo nga dilit ka mahimong loyal na to ni Kristo. Di kumutuo nga pasagdan nimo ang imong relasyon diha ni Kristo. Nga naman, tungod kay sa diha nga nakadawat ka ni Kristo ng imong manuluwas, aduna po'y balang Espiritu Santo ng ibutang sa Diyos sa kinabuhi sa matag-usa, aron nga kining mong Espiritu Santo muhatag og appetite sa usa ka magtutuo nga mahigugma og masinugtanon diha ni Kristo pinaagi sa pulong sa Dios nga iya kanunay madunggan og mabasa sa panahon nga siya magabasa sa kasulatan. Mobitaw na nga naatay mga Bible nga atong gipanghatag. Grasya sa Ginoo diha sa merkado almost 400 plus ang mga Bible nga atong nahatag sa jail at least mga doon sa kalibo kay pila man ta kadaghan niya kay pila man ta naghatag niya ang Bible daghan kayo naghatag ko 300 niya sunod doon na ko ihatag ng 200 doon na po ko ihatag pag niya ng mga 300 so daghan ang Bible sa gitawag sa prisuhan nga itong nahatag bisan pa dito sa munisipyo sa Medina. O ngano man nga ato man ang abukasya nga ipanghatag nato ang Biblia. Kay nagtuo ko nga ang Biblia maura gyud sulbad nga ang tao makakita sa kamatuoran. Ingon ana ta kadako compassion mga higala sa katawhan dinhi sa imong city.
di ini basta-basta di ini dulak-dulak nih ngato naik ubang mengetahui ngat awat-awat nato kro di ini ka sokakut mengundang ngano tungun kai kini pag awat-awat lagi ukuling nga gitawag ka dia abi ninyo mga ingal dako kay nang kalaina no dako kay nang kalaina mo na nga imong makita si John naghatag siya og emphasize ilhanan sa tao nga iya sa Dios ug ilhanan sa tao nga iya si Yawa. Ini mga tao nga si Yawa di gini si balik-balik nga maas nang balik-balik nga ilahang tigumanan sipit-sipit og Biblia basa-basa og Biblia. Kanta-kanta pag himnal bit-bit pa dia for bida mga ingala. Pero imo makita nagdagan ang tuig, nagdagan ang edad, pero ang ilang Christian life, ang ilang kinabuhi, demonyo, gihapoy, gisunod. Muna'y gitawag na ito, higala, o knowing Christ, pero wala si Kristo sa kinabuhi. No, unsa man ang tinuod nga na'y Kristo, naaday mga higala, na-destroy na ang work sa devil siya ang kinabuhi. Kini mga tao nga naa sa Dios, mahadlok ni mabuhat og sala, mahadlok ni mabuhat og kasalanan, kay naay espiritu sa Dios nga muhasi niya aron nga dili siya kabuhat og dautan. Pero mga tawo mga higala iya siya wa idot-dot pa na sa devil speak ala buhat ta gini buhat ta gini mabita na tan-aw na ko karon dinhi sa tunglong siyudad Cebu City layo pa ganing pista pero tan-aw na ko mga tawo murag dugok na sig nagpangita asa tong balay nga nag-aso asa tong balay nga pamistahan ano man mao mong gina ang dagan sa utok sa tao mga higala kaon ra mong gihunahuna no dali ba so makita na to mga higala nga ang mga tao nga normal nga way Kristo sa kinabuhi wala si pagsudong sa iyang padulngan sa iyang kalag ang iya anak kakaon lang wa mo na siya pero kung doon na kay Kristo sa kinabuhi doon na kay makuting pag-usisa sa imong kaugmaon sa imong kalag bisag kun saon kani og atiman ning atong lawas ang interior man ni Paul. Importante nga kini buhi pa ni napusla ni og napasidungan ang Ginoo sa kinabuhi ani ano man. Kitang tanan isulod man taglungon wa ko kabalo kay siya maguna nato. Pero ang importante nga kini nga kinabuhi na pahimuslan si Ginoo na pasidungan ang Ginoo sa iyang kinabuhi samtang naginhawa pa kini nga mao nga tawo. No. Mo na sa ang gitawag og makuting pag tan-aw sa imong kaugmaon. Ano man ang bakis impierno higala. Ang bagyo sa impyerno mo sa katao nga wa maluwas karon no ingon sa verse 9 dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios di ba daga mga tao anak ko sa Dios kumusta man nabuhat ka sa pagpakasala dili ka anak sa Dios kini naghuram-huram nato dinhi sa Cebu City nahulog ni sa grasya disgrasya man eh. Oh. Ini nga nagpahuram-huram na to, patuo nga halangdon, patuo nga milyonaryo mini. Ah, di ba? Katawa ko ano niya sa una, katawa ko ano niya sa una. Ah, dito may nagpabautismo sa Barin, katawa ko ano. Wag, saktong panguna-una. Muna mga higalang, balik ko na ko. Dili, ilhon, dili, dili ni daogon sa istorya lang na anak na ka sa Dios. Ipakita na hingundan ka sa pagpakasala. No? Ingon dia, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Ngano'ng yun nanay ko ka prangka? Prangka ko, matupa, pagiging prangka, pagiging tapat. No? Matupa sa Bible, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Ang anak sa Dios, katunag angko na anak na siya sa Dios, giingon ni John, dili na magpakasala. No? Ang mga anak sa Yawa, kanunay ng magpakasala, nagpadayon sa pagpakasala. Pero ang anak sa Diyos, mato pa sa Biblia, dili na magpakasala. No? Dili na magpakasala, meaning wala sa iyang vocabulary na magpakasala. No? May mga tao na bastos kayo. Istoryahan na ito, dahil kasuko, may singgit-singgit na yun. At ito, mag-abot sa pulis. Kay iskandal mo na, public scandal mo na, nga magsigit ka singgit-singgit. Oh, di ka pa istorya, bisan sipyat ka. No? Na yung mga taong yung unana, mga ikana. No? Matupa sa Bible, dili na magpakasala ang nahimo ng anak sa Dios. Muna ngayon nga, mayroon ka ni ka, anak ka sa Dios, ayaw pa kaulawin ang imuhang tatay kung ano, tinuod kang anak sa Dios. Na usa may basihan na ni Jan, sa usa ka tao kuno nga anak sa Dios, matupa ni Jan, dili na magpakasala. Muna nga ang mga tinuod nga anak sa Dios,
Juan 1:12, hinoon may midawa tug mitugo kaniya busa sila gitagang katugon nga mahibong anak sa Dios. Pagkahimo ni mong anak sa Dios, ang sunod ni mong buhaton dili na ka magpakasala, kay di naman po ka malipay sa sala, no? Kay nay mo naman kang anak sa Dios, mo nang anak sa Dios di gina magpakasala. Kung naa may mga tawo nga nag-angkon nga sila anak sa Dios pero nagpakasala, matupan ni diyan mini na sila, mo nay milyonaryong mini. Ngano? Tungod kay giliilan nila lang kaugaling kay ang ilhanan Dios sa usa ka tawo na ay espiritu sa Dios, na anak sa Dios mga ingala, di gina magpakasala. Di gina magpakasala, di gina naglikay gina mga ingala nga makasala. Parehas sa guna ko, pag ako naglikay, may guli ko kasala. O, kanang inom. Kanang usapan ng mga sala niya. Likayan mag ginako na, kaya makahimong gusto paglikayan. No. O. Pero doon ay mga taong nagkugi kay mo, angkon nga sila kuno, anak sa Dios. Pero nga naman nga inyong sa pagpakasala. Ngayon pag save, always save. Bisan pa kuno kung save buhaton lagi nila. Mupatay pa silang tao, luwas niya po sila. Pero that is a demonic teaching mga ingala. Kay wagi anak sa Dios sa Biblia nga naghimong krimen after nga na-save sila. Sawa pa sila ma-save, naghimong krimen pero padihan na himo sila anak sa Dios, wa naging sila naghimong krimen. Ngano? Kay anak sila sa Dios. Sila na noong ipagbuhatan o mga sala. Mabita nang sa atong pagpuyo sa kalibutan, duhara na kaklaseng tao diri. Taong gilutos o taong nga moin ang lutos. Sa una, mga Anabaptist sa una, mga early 19 o 18 century, ipangpatay ang Anabaptist hingabot sa 50 million ka mga Jewish Anabaptist ipangpatay, ipangwagwagliyo. Ay sa unang panahon. Oh, pero karon di ato sa gitawag nasod nga Pilipinhon, kung abusaran mo ang mga Baptist, mga igalang, tinuon nga Baptist, na ay balaod na manalipod na to. Muna tayo ay dool na sa kapita na to diya sa barangay di Sinuibi. Kanang nagbato-bato ni mo diya. No? Kaya natuo ko, ginsakpan din na ano, milyonaryo mini nga nagpatuo din ni Sinuibi City. No? Patuo nga pastor. No? Pastorito eh. Muna ay binuhatan na nila. Kung ano nga makikuana ka ng urhente na kuana. Kaya muna ay mga kalihukan na nila. Puro kabuang ba? No? Puro kabuang. Sweet ang puta niya kay sa diha bitaw nga nagtukhang kita man puwede patawag diha sa barangay captain nga mag-facilitate sa mga ipantukhang diha sa tong diha sa tong barangay. So muna nga kung naging yan yung mga kalihukan lagan silang utokan eh. Pero imong makita mga ingala kung ikaw tinuod nga naluwas anak sa Dios ang maglikay ka nga magbuhat og sala. Verse 10 ingon siya ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa Yawa, maokini. Ah, na ay identification mga igala. Ang anak sa Yawa, duha man ni anak sa Dios o anak sa Yawa na nas kalibutan, no? Nya kung imong yung kuanon, imong yung ila-ilahon kinsa ning mga anak sa Yawa, di ini mailhan gid mo based sa Bible. Tanaw na to ang Bible ha. John 8. May naot unta nga ni oras sa mga igala. Ikaw diha, mailhan ni mo yung magugaling kung asa kinsa imong tatay. Si Jesus ba o si Satanas ba? Mailhan ni din ni John 8:44. Masahon na. No, ito masahon eh. Kaya doon ay mga nahulog sa grasya, mga igala nga na disgrasya. Tuo siya nga luwas sa impir. No, magyapon ni paingon yung mga tawanan eh. Ingon din mga igala sa 44. Ha? John 8:44. Matupas sa Bible. Okay, ingon ang Bible mga igala. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang Yawa. Tanawa ha, ingon si Christ. Actually si Christ ang sultian eh. Iyang katubang ani katong mga nagpatuo nga mga relihiyoso nga mga tao sa Jerusalem nga mga parisyo nga mga leader sa tinuohan nga mga Judaism mga igala. So sama pud ani karon may mga tao nga magpatuo nga sila kuno luwas si by Christ pero ang binuhatan nagpakila lang yun sa ilang pagkaginsakpan sa Yawa. Now, kung sa'y gisulti ni Christ, matupan, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang Yawa. Yun siya, o buot kamo musunod sa iyang tinguha sa
mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang Yawa. O buot kamo nga musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya, matay tao ba, sukad pa sa sinugdan. Unay kinaiya si Yawa. Wala niya siya mudapik sa kamaturan. Dikin siya kanang kamaturan. Kay wala man kaniya ang kamaturan. Nga, kung mamakak siya, natural lamang kaniya, kay bakakon man siya o kamahan sa tanang bakak. So ang tao din sa kalibutan, mga ingala, duha ra gina anak sa Yawa o anak sa Dios. O niya, dunay daga mga tao nga gusto sila mahimong anak sa Dios, pero ang saon man, mga ingala, nga wala may Kristo sa kinabuhi, di, anak sila si Yawa, munang binuhantan, mga ingala, ang refleksyon, ang matupa sa Bible nga, ang kahoy maila pinagi siyang bunga. Bisan pag mahingo na siya nga see by grace, pero ang binuhatan mga higala, disgrasya gani, di kita mutuo nga naluwas na sa grasya. Muna yung gitawag na ito, nahulog sa grasya. Oh, si Satanas nahulog sa grasya. Kay siya baya ang leader sa mga angel nga mag-worship sa God. Pero nindot kayang posisyon, pero nahulog sa grasya, muna siya na disgrasya. So, ingon-ana po ang mga ginsakpan o mga sumusunod niya nga pretending saved by grace, pretending nagwalig Biblia, pero wala diha ang kamatuoran. O giyon ang Bible, mga igala, nga anak na sila si Yawa. Manang nga nini, tagna sa kapunon, nagisgot kita sa duha ka klase nga mga anak. Anak sa Diyos, o anak si Yawa. Ingon din eh ang Biblia sa 1 John chapter 3 verse 10, ingon pa niya, ingon din mga igala, ang kalainan sa mga anak sa Diyos o sa mga anak sa Yawa, mao kini. Ang wala magbuhat sa matarong, una, ilhanan sa anak sa Yawa, wala nagbuhat sa matarong. Sa gibuhat ani, daotang. Doon naman na, kan ang tao dili siya mabuhat o matarong, ang iyang buhaton na daotan man. Wala may neutral anak mga igala. No? Wala man ay neutral. Dili sa kalibutan, pag di ka ganahan mabuhat o maayo, ang imong ganahan anak daotan. So mo man na, ang buti pa sa buti dyan niya, manang ikaw, ilha daw imong kaugalingon, o sa magkaganahan ba ka magbuhat o matarong? Hindi ka ganahan magbuhat o matarong, meaning, ang imong appetite sa pagbuhat, daotan. No, ingon din eh, ingon si Jan, ingon siya, ang kalainan sa mga anak sa Diyos o sa mga anak sa Yawa, maukini. Ang wala magbuhat sa matarong, daotan may gibuhat ni, o wala mahigugma sa iyang isig katao, katong dili mahigugma, laliman ni mong hurab-huraban ka. So, klaro kayo nga iya si Yawa. Sa dili anak sa Dios. Kana mamato kag balay. Sugoon manugo kag mga tao kay ipabato ang balay. Buhat na sa daotan. Meaning, dili luwas. Dili anak sa Dios. Kay kung dili si anak sa Dios, anak siya si Yawa. Kay wa man neutral dili sa kalibutan mga ingala. Pasang dama, negative o positive. Moro man na tubig, hayag, niob. Dari sa kalibutan, moro man na. Kaya po sa mga grupo, sa mga tao, duhar ginagklasing tao. Matarong, huglautan. Karnero, kanding. No? Kinira bang mga kanding? Gisulti ni si Biblia nga, wa ni naapil sa pagtubos ni Kristo. Wala ni pagkamati ni Kristo. Klaro man sa John 10:11. Ingon si, munang gitawag na itong limited atonement. Na yung mga tao, mga higala, nga nagtuo sila, nga luwas sila, huwag mo din na luwas. No? Tanawag ni mga higala, ang giingon niya sa Juan 10:11. Kasi gisulit ni Jesus Christ, ingon si Christ, ha? Tanawag. Ingon si Christ, nga, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon siya, mga higala, klaro kay mga higala. Siya, ang maayong magbalantay, andam magpakamatay sa karniro. So wala man siya anda magpakamatay sa karniro ganding. No? Sa Matthew chapter 25, tanaw na to, atong i-review gamay mga ikan, napay mga 3 minutos, no? Sa di pa tamang bulag sa kuan. Ingon si Jesus Christ, nawa, inig ani sa anak sa tao, ingon nga hari,
uban sa tanan niyang mga anghel, mulingkod siya sa harianong trono, 37-32, og ang tanang tao sa kalibutan, tigomo niya sa iyang atubangan. Unya, bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga nagalain sa mga karnero gikan sa kanding. So diri sa Matthew chapter 25 verse 31 to 32 makita nato diha nga dunay duha ka klase nga hayop nga gisgutan ni Jesus Christ ya. Kung arita sa hermeneutic o Bible interpretation gitawag ta ni simile nga gipanag-ing ni Kristo ang mga tao ingon nga karnero o kanding. So diri makita nato nga sa John 10 verse 11 ingon si Christ, ingon siya nga sa 11, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon siya, ang maayong magbalantay anda magpakamatay alang sa mga karnero. So wala niya i-appeal ang kanding. Munang ang kanding siguro gining ma-impierno. No? Muna nga, kining kanding giyatagaan po nagtitulo po og son of the devil. Son of the devil. Busa ni takna mga higala sa kapon ng siguro lapat man ang ato ang panagkauyog ni mga orasa, I hope nga nakita ni mo, unsa ka nga klase, nga asa ka na ilalom ni duha ka pundok. Kung naakas na nailalom ba ka diha ni Kristo, maayo. Kung nailalom ka sa Yawa, may panahon pa sa pagdawat, paghinulsol sa imong sala, dawata si Kristo ng imong manuluwas, papuy asis imong kasing-kasing, gusto mo ni buhaton, piyong sa mata, sundak ang klase sa pagampo, sundak ka ni Gala. Awata kini. Ginoong Jesus, salamat nga ikaw na matay sa krus aron pagbayad sa akong sala. Busa amahan intak na sa kapunon agong ginungsulan ang tanan akong nahimo nga sala og niining takna mudawat og muangkon ko nga si Jesus ang akong manuluwas. Holy Spirit, mupuyo ka sa akong kinabuhi og himuha ko karon nga imong anak. Salamat sa imong pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Igalan yung taknaupos na itong oras sa ngalan sa itong radio broadcast consultant si Dr. Ronnie Guapo Waniwan, ang atong station manager si Ma'am Hede Rodriguez de Lara, ang atong piloto sa Picas Lawak, nakalupad na sa iri tungod niya, si Sir Carr o si Clip Christians Gamboa. Ining tubos ngalaga si Pastor Rubin Aramis Manamiri, tumingo na sa kaninyo ang paghigugma sa pulong sa Diyos mao ang paghigugma sa kinabuhi apan ang pagsalikway niini mao ang pagigugma sa kamatayon. Maayong hapon, hingoog! Happy weekend! Pag-ayo-ayo!